What's up, people? Ang next stop, Mapit Grand. Pag-asawa na kasagdanan. Batong ka ba? Good day, people. Welcome to Bitog University. Today is Saturday. And medyo busy ni siya nga adlaw kayo, medyo tabok-tabok ni gig karon. And kauban ako, of course, si manager. Hi, babe. Morning. Alright. Our official driver, Charles Gambo. Giaway ang asawa para makalag. Huy! Tinood ba na? Love gina ko to. Asas. Spinner karon may gala. So we're going to Butuan. So guest ko karon, dili na ko host akong level karon tol. Guest. Op, brada, lapas ba? Sorry. Tora brad, nilapas among kan. Paguman na mo dai nani. Paguman na mo guest din kalami mo balik kay later tonight also ang concert sa Piaok Band sa Kuan Patag. Busy kayo? So, sikat kaya? Sana. Pupugas ba? So, pasangan namin yung Claveria. See you, Butuan. Pag-enroll. Woo! Grabe ka, Fags. Bilang dapita to katong Brunei crash site dito. Kamong gisakaan ba? Yes. Grabe, Fags. So cold. Little Baguio. Like, oh my God, it's so nice. So nice. Finally, we're here. Uy, nagpags. Pila ka oras ang biyahe? 4 hours. Cagayan de Oro, Tubutuan, Agi, sa Hingog. And we're here sa Capitol Grounds, baby. You know, ang nakalamian ni nga na part karon kay kuan raw nga ng guest na lang ko. Dili ko host, guest performer, tapos nalang ko i-park. So mas ganahan ko nga style ba? Dinahago ba? So mo pa'y pagsugod sa ilahang rekorida. So nag-set na ilang mga sound system uban. Bunta ka na itong tanan! Tol, natulala man mo, first time mo kitag baboy mo istorya? First time ninyo? Dula ako sa balihon para klaro ba? Ako di ang baboy nga na dimple. Before ta magsugod may gala, nibiyahe pagi ko diri sa Butuan City ng adlawon ko. Kabalo ba mo nga nakoy power may gala? Nakoy gahom na mapil na ko kinsay adonahan og dili. Kadyo lang nga jotay nga kahilom ha. Burag kusog ang signal diri. Diri burag op nihinay ang signal. Ni kusog na pod. Ay diri buhok pa lang mahalo na murag bon pakundo diri murag datoon diri dapita may gala, murag panagpagkatabang ani diri anong medyo nihinay ang signal diri. Kapalusag ko kisay mapil na ko katong dili na mugahi. Ano nagdoko-doko mo? Guilty. Kapalusag ko kung kinsay nay uyab og nay asawa gidungan diri. Kabalosag ko kinsa to nga nay mga cellphone nga gitaguan sa U-box. Kabalosag ko ana. Be kajud lang. Nay uban mga asawa. Kasagaran ra ba sa abay ang asawa kay hinawayon ang bana. Labi na ka na makita nga nay mga mukbog shorts. Basta nay abay ang asawa hinawayon. Usa man ang bayana hugog pusod, hugog tuhod. Basta uban ang asawa. Pero kung gali asawa, bidyuhan kana may chicks. Kana may guwapa. Noy, ano naka-helmet ka, Noy? Hawa may motor, Noy. Ha? Luwa kay saling sa atom, Noy.
Tingala mo, naka-helmet man isang awa may motor. Sa bagay, gapanda ko pero may noon sila katong motor nga way helmet. Pero katong helmet nga way motor, walay gapanda ko ba na, ha? Ha? O siyempre, sa mga motorista, nito, pataas na ka mo mga motorista, pataas ka mo daw. Ba? Ayos, ha? Helmet kita perminti, namin nalabyan ganina, pagpaduro na mo rin, na disgrasya. Among gidali-dalig tabang, sir, saan mong buhaton, sir? Palihog ko sa cellphone. Nga naman, sir, pakidelete sa sent items. Ang animal. Giuna pa ang delete sa sent items, hayaang guan. Katong mga pareha na ako dire, sa tinalay lang, tambok kay ko sa una, karon iniwang na kay, naglikay na ko rice. Rice may makatambok, ma'am. So, pure lang yung ko, crispy pata, humba, litson, wala naging rice. Mo makatambok. Niabot mo ko to sa punto sa una, kung nakin, istorya sa tao, kaya ba chika lang ta? Ako maginabulat diri, taka mo, yay, galing. Sa una, nidako kita kong tiyan, sir. Niabot sa punto, sa kada ko sa tiyan, di na ako makita nga kuha ba, kung di na ako kabalong sa color, lagom na ba, kunot, prating di surag yun, saan na may... So niyato ko sa doktor, gipato man kong Dismark noon. Sir, dili, sa Dismark ka mo ito, pagpalit og side mirror. Palit og side mirror, nakita na ako na yun. Mora gyapon, lagom lang gyapon. Tumano mo, pak, pitsuri daan. Para yung kaso pag-abit sa asawa, lang, muna mong wala na aptan. For public viewing only, ano ni mo? Modernist. I'm a new soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about. That's why Honda is the best friendly eco of environmental. That's why Honda is the best friendly eco of environmental. At least na, guwapo po niyo yung design sa stage, at least naipawatanan ng singer. Si Koot, Brad. Uy, dako. Tingala ka ng bukol kayo, grabe layo kayo. Ay, panty? Ulit ako pa ba ka, Brad? Nanay live-in? Okay. Kana bang live-in kung mugawas, live-out na itawagan na? Live-in. So, kinsa man ang sikat nga tao? Bitok. Tiktosan ta ka rin. Bitok. Si Daniel. Ha? Si Daniel. Daniel Padilla na siya. Oh my God, nasakyan ako si Daniel. Ang napadaan. Sir, salamat sa imong pag-agi diri, sir. Salamat po. Manong di manihaw ang siko, bro, luag, hip-hop. Gamay guys. Gamay din. Ikan tumbaba. Kumusta man, sir? May kinakagawas na ka? Magawin si Batra ko. Gamay ang bidin, sir, eh. Asa ano ang kadina sa bike naman? Kaya kalian ko sa mga amon. Okay. Pila edad ni mo, Brad? 25. 25. Nanay uyab? Perminte. Wah! Kanang ano, napay uyab. Pila na mong katuig ng uban? O tanawa, nakalimot na. Wala pa uyab na, wala pa. Wala pa pero Hapit na. asawa ko po yun. Okay. Asawa na na? Oo na. Okay. Brad, undangin na naman ng lawom ni mong mata, Brad. Digong na rabaron. Kasi mag-TV Patrol Karaga tayo ng kalagihan. Okay, ready? If you were a Honda motorcycle, what model would you be and why? Kung isa ka Honda motorcycle, unsa ka nga model o nga naman? Kagang-kagang ang motor, malaman. Sa model lang ko sa Suzuki akong pilihan. Sa model lang ko sa Suzuki akong pilihan. Sa model lang ko sa Suzuki akong pilihan. Honda mo na itong istoryahan! Okay, kabalo na ka, ha? Okay, thank you very much for dropping. Kung usa ka motorcycle, unsa ka nga model o nga naman?
TMX lang ko kay makaragagbog at TMX. 155. Kaya pwede mahimong habal-habal. Habal-habal. Na, kaya naon nimo murag habal-habal driver. If you were an appliance, what would you be and why? Kung usa ka appliance, unsa ka ug nganuman? Kung usa ko appliance, Appliance? kuan ko, That's alright, baby. Just go on. This is speaking in Bisaya, baby. Come on. Go ahead. Gonna kick your ass. kuan ko exhaust fan. Kuan ko exhaust fan. Kuan ko exhaust fan. Kuan ko Sa kadaghan appliances, gano'n na may exhaust fan! Para madalit pa. Disiplinado dapat, tapos digid ka magpahuro-huro. Kailangan gamiton gyud nimo imong utok inig mag-drive na ka sa motor kay kung inig pag-angkas pa lang nimo motor daan, kuha naman na siya kanang di naman siya lalim. So kinahanglan gid imo gamiton imong utok og kanang kuha ni ka permente. Ano to? Okay. Ang utok dyan. Bro, nakit kay gusto ipaigo ba nga na kay utok. Ikaw imong utok. Bro, imong gusto ipalabas, imong mga kalaban, walay utok. Bro, may mga animal pa sa labas. Dikil ni ba? Basta ako, masibat naman na ko. Ikaw, taga-dilira ba ka? Bahala ka daw. Bro, lagi ba kanina rin dito ba? Alright, we're done, people. Are you paid? Huh? Full paid naman ko no? Alright, let's go. Thank you very much. Thank you. Thank you, Butuan. I love you all. Ay! Imagine na ningin nga patch, mabot ang panahon, mawala na ni. Yeah, well, sa mga tol, may palang tatol, guwapong pa tatol. ha? Guwapong pa tabrek, pata. Right, that's it, people. We're going back to Cagayan. BB.